Sa usa ka awit. Ma? Ma, ni anak ko. Murag si mama man ang nagilak. Ma? Oh, ma. Anak. Ma, ang sinihitabo? Anak, si Papa nimo. Gibiyaan na ta niya. Unsa? Naa na siya lain, anak. Mas gipili niya iyang babae kay nato. Ma. Naluoy kay kong mama, best. Sige na hilak. Lanyo mo ba? Dili gyud ako mapasailos papa sing gibuhat. Dili gyud. Pero best, papa man gihapon nimo siya good. Unya kay abig papa nako siya. Doon na siya katungod kapasakitan mi ni mama. Casey. Kung doon na gani mahitabo ni mama, dili gyud ako si mapasaylo, Amelia. Casey. Ay, ma, kaon na. Ihugo na ka og maayo. Gado man, Casey. Asa man ko napitan ang sayop sa mong kabinyoon ni Papa nimo? Dili ka mo isayop, ma. Kung dili si Papa. Ayaw na na ang asa nimo. Wa kay saa ni ma. Sakit na. Sakit kay ang gibuhat ni Papa nimo na ako. Ma, ayaw pagsulti, ana. Kaya ra lagi ni nato bisag kita rang duha. Bisag wa na siya. Si Papa tingali ni mo ron. Dali, ato na to. Basig di balik na siya. Oh, ha? Ay, ikaw, cute. Daan pa ko. Mubalik na ka din sa bay. Ha? Niya ako. Aron pagkuha sa uban butang nako. Dong. Pa, wala ba kinahabiling gamay kaluoy ni Mama? Nak, I'm sorry. Pero wa na ko'y gugma ni Mama nimo. Mas mapasakitan ako siya kung pilion akong magpabili ninyo. Nako pa. Dili ka ba di maluoy nako? Ay, sorry nak. Bisan pag mupahawa na ko dinhi, pero magpabili na nga kung gugma nimo. Amahan ko nimo. Bisag unsay mahitabo, pinangga gyapon ti ka. Unta moabot ang panahon nga mapasaylo ko nimo aning akong nabuhat. Ah! Buset! Buset kayo ang babae ni Papa Best! Casey. Kung sa may naan niya nga nakaako, pag siya biya na mo ni Mama. Best, tao si Papa nimo. Uy, pepekto nga tao. Magkasa man kitang tanan. Tingali, nahigugma lagi si Papa nimo. Gusto ko mailhan ang babae ni Papa. Buhaton ko ang tanan or mailhan ako siya. Casey. Recorded by Radio Mo TV. Si Papa, nanawag. Hello? Nak, pauli na yun. Si Mama nimo. Oh, ha? Ngano pa? Unsa nahitabo ni Mama? Wanay panimuot si Mama nimo nga naabtan ako sa bahay. May nalang gani kay nadaan ako siya din higdali. Ay, matud sa doktor. Giatake si Mama nimo og kung wa pa nako siya madadayon, Tingali og wa na siya karon. Unsa? Nak, pasaylo ako. Nahibaw kong ako'y imong gibasol sa nahitabo sa imong inahan. Pero usbon ko, wa na ko tuyo nga pasakitan si mama nimo. Mapasaylo lang ti ka pa. Kung imong ipailailan ako ang imong babae. Oh, anak, di pa ko andam. Tingali dili pa karon. Di pa hustong panahon karon aron mahibaw ka. Naa ba di hustong panahon para sa mga kabit pa? Casey, Hangtod karon. Wa ko magtuo nga makahimo ka namo ni Mama ani. Sakit kayo gibuhat namo. Ma. Nga namang nibiya ka. Mag-usa naman ako, ani. Nga napadama ka sa imong sakit. Padunga mong itngit. Mamauli na ta. Ikaw may nakaingon kung anong nawa si mama pa. Casey, Kung wa pa nimo gipasakitan si mama, tingali buhi pa siya karon. Kauban ko pa unsa siya hangtod karon. nak, usbon ko. Pasaylo ako. Kinahanglan kang mupauli sa inyo. Dili ko, lo. Arira ko din hinimo. Kisi, respetuha gyapon sa papa nimo. Nakasama tuod siya pero mahal ka niya apo. Mahal, lo? Unsa klase as pagmahal? Pagmahal ba na itawag nimo ng pagpagabit ni Papa? Usa pa, ngano mo dapig man kaniya, lo? Dapat unta mo dapig ka ni Mama kay anak nimo siya. Og siyang gipasakit na ni Papa. Siya na lang unta ang nawa og dili si Mama. Kisi, ayaw pagsultian. Nakasahas papa nimo pero dili niya kagustuhan nga mawaas mama nimo. Diyon sa nimo pasiguro, lo. Nga dili ka niya kagustuhan. Huwag ta kay bawo nga nagpag-ulgo lang siya pero ang tinuod, nalipay siya. Kay libre na sila magbalipayon kauban siyang kabit. Daghan pa kagwa may bawi. Panahon na tingali nga masayod kastanan. Bahin sa unsa, lo. Si Papa email na nimo ang mapahibaw ni Munyana. Ug aron masayod ka sa tanan, pauli sa inyo ug susiha ang kamaturan. Unsa? Nga nagikulbaan man ko sa giingon ni Lolo nga bahin sa kamatuoran. Nga naman ka. Ni anak ko dool sa amo. Nakulbaan ko. Wa ko mahibaw kung unsay reaction ni Casey pananglit mahibaw na siya. Ayaw ka bala ka. Ako sa pasabto. Usa pa. Di ka na nako pasagdan. Ni anak ko. Casey? Pa? Amelia? Ikaw ang kabit ni Papa? Casey, pasaylo ako. Wala ko tuyo ah. Nahigugma lang gyud ko sa imong papa. Kinuo ko. Ah, nak. Hayop mo! Ngayon nakahimo man mo na mo, ani! Ikaw, Amelia, best friend ikang dako, pero ikaw na naman ni traidor naman sa kumama! Ha? Igat ka! Kasi, hinahinay si mong baba. Hinahinay pa ang ano? Madutlan pa din mo sa akong ipagstorya nga sakit sa kabaga sa iyong mga naong nga nakakaw magbuhat, ani! Kasi, dili tingka tinuod nga anak. Unsa? Di ko gusto nga maghuna-huna ka nga gigamit ko ni sa akong pagpagkasa, pero mao na'y tinuod. Una kong gibudhian ni mama nimo sa among kaminyoon. Og ikaw ang bunga sa iyang pagpakasa. Unsa? Ang kunot ko. Nasakitan gud kayo ko atong tungura, pero tungod sa akong pagbahal sa imong inahan, ako siya gipasaylo. O gidawat tika nga akong anak nga mura gyud og ako. Dili. Nganong karon na magkapasulti na ko, ani? Tungod kay nihangyo si mama ni mo na kunak. Nga dili ipasaba nimo. Pero karon nga dako ka na. May katungod ka ng mahibaw sa tinuod nimong pagkatao. Kung dili rin ko nimo, anak, sa ato Ayaw pagkuna-una nga dili ka na ko, anak. Sa ako nang giingon, anak ti ka. Pinangga ti ka. Og mahal ti ka, bisan dili ka gikan nako. Ang iyo ko lang, nak. Pasaylo ako sa kung nahimong sa. Dili din ako tuyo. Nahigugma lang ko sa imong best friend. Mahal na ko si Amelia. Ug mahal ko niya. Nasaylo ako pa. Pero dili ko na anak sa iyo nga dawaton ang tanan. Nahibaw ko. Nahibaw ko na. Andam kong magpaabot ng higayuna basta ayaw lang isirado ang imong hunauna. You sheltered me from harm, kept me life to me. Sa tinuod lang, wa ko mahibaw sa angay na ko nga feel. Kana bitong imbis angay ko nga maglagot sa akong papa pero wa man di ko'y katungod kay bunga ko sa pagpakasa ni mama sa ilang kaminyoon. Gani, angay pa ko magpasalamat niya sa iyang pagdawat nako. Ug sa iyang pagmahal nako nga mura gyud og iyang anak. Kung doon ang may mas labing apektado, ako kana. Pero gihangad na lang nako sa Ginoo ang tanan. Ang akong giampo na lang gyud karon nga makadawat na sa sitwasyon og andam nang mopasaylo. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kadto mga higalang kaagi ni KC nga taga Cebu City uban sa awit ngayong gipangayo. Awit nga naguluhan, Everything I Own. Ang mong kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Babe, overtime ko ron. Ayaw na lang ko kuha din sa trabahoan. Sure ka? Basig maglisod kag sakay. Ayaw ka bala ka, mag-book ra ko. Ah, okay, kay bala. Ay kalimot sa pag-dinner ha. Yes, babe. Anhira ko sa office mo kaon. Mangita ra ko kasabay nako. Okay, babe. Amping. Tawagin lang ko kung magkinahanglan ka nako, okay? Yes, babe. Bye. I love you. I love you too. Kinsa kay pwede na akong ikadungan og kaon, ha? Ako. Dungan tag dinner. Red? Ganina na ka diha? Medyo. Ah, kuan na ba? Busog pa man di ay ko. Ah, sabay na lang kumukaon. Naglikay ba ka nako, Maymay? Ha? Pila na gid kahigayon nga mga ko nimo pero sige na ka balibad. Malain na gid ko nimo kung mobalibad ba ka nako ron. Sige na. Dungan tag kaon. Ah, libre na ko. Please. Sige na lang, good. Nabusog ka? Oh, thank you, ha? You're welcome. Anong nitutok mo ka na ko? Wala lang. Nitutok lang ko sa babae nga akong gusto. Naanasad ka, ana. Red, kaslunon ako. Kaslo nun pa lang. So meaning, di ba uminyo? Meaning, pwede pa mailog. Red, May, may bagay ka na dakoy ko gusto nimo sa una pa. Pero wagid ko nimo tagi chance. Red. Oyab na mi si John sa diha nagparamdam ka na ako. So sa ato ba, kung di mo uyab ni Jan atong time ha, may chance di ko nimo. Ambot. Siguro, wa ko may baw. Sa iyo matubag. Murag doon na sa gigi kay na feel ako. Di na kakasulti kay mado ka makasa. Red, At least now, kay bahon ako. Hold yourself in town day ha. Miniuno na ka. Ano ni-entertain pa man in town kang Red? Uy! Para katurag gani. Later tay na daydayo na. Siyempre, bukal ko sa mong relasyon ni John, no? Kapilan ako gibalik-balik niya nga miniunon na ko. Pero gahi ang ganag si Red good. Kaila jud kay ko anak niya. Bisag nahibaw na siyang doon na kanay fiancé, mangita gyud gihapon na siyang paagi aron matagad nimo siya. Day, Ato na ko, babe. sure ka mo uli gid ka? Ani na lang kakatuog din sa akong apartment. Ayaw na. Tingalihin niya, di ko makapugong sa kong kaugalingon ug dunay mitabo na to. Gusto ko nga inikasal ra na to, babe. Ikaw, good. Ah, sige, babe. Amping ka, ha? Ikaw po da, ambing gani. Ikaw ra ba yung usa dinhi sa imong apartment? Ayaw ka bala ka. Safer ako din eh. Okay, sige. Bye. Good night. Good night. Ay, salamat. Day off kita na ako ugma. May! Red? Ikaw? Recorded by Radio Mo TV. Nagunsa ka din eh. Ibisita na mo. Red, Ganina ra ba ko din sa gawas. Nagpaabot lang ko nga mulakaw na si Jan. Di labo ko nimo pasudlon. Uhaw kay ko na. humana kang inom og tubig. Pwede na ka mo pauli. Ah, laya po. Pag ni pag-abot na ko, papaulio naman dahil ko nimo. Red, sayop ni. Kapila na ba di kasulti nga minyo-unon na ko? Sayo pa. Unsa may sayo pa ni, May? Nga wa man tagibuhat. Gusto rin kong mag-istorya nimo. Unless, makuyawan ka nga doon ay mahitabo na to kay kitarang duha din ron. Nganong gipaduali mo imong naong dinhin ako. Itukmot ko. Red. Pauli na. Oh, puti ah. Red, nakasaan ako ni John. Dili to mo nga itong gibuhat. Pero nalipay ka. Kay kung wa pa, di ko nimo pasag na mahitabo to. Nato, di ba? Natinta lang ko. Natintal ka tungod kay gusto sa ko nimo. Mahal ako sa John, Red. May, di pa mo kasal. Pwede pa nimong usbon ang imong nauna. Red, please, pauli na. Ah, okay. Okay. Sige. Di ko gusto masuko ka na ako. Ah, pero may, sabtang ma-feel ako nga ganahan sa kanako. Dili ko muundang hangtod. Dili ako'y imong piliyon. Red. Oh my God! Gada ko ba ng problema nga imong gisudlan day? Uy, naunsa man ka? Dahil nadalang ko. Tugaan ko sinuot, Pia. Nakagusto kang red, no? Ha? Hala, galibog ka. Ay, kay na mahal ni Messiah. Ah, ampot. Oo, ako mahibaw. Sana man uy. Day, tambag inamigan ning ako, ha? Timbang ako no pag-ayo kung kinsay mas bugat nilang duha ni John para nimo, mintas wa pa ka makasal. Day. Babe, pasensya na ha. Kung mapuspon ang date sa pagkasal. Saan nga niyam ko sa papa sa ospital? Okay ra, babe. Nakasabot ko. Luuyan ni Tito, oy. Maulagay. Di pa kuha ng babe nga mawa siya. Gusto ko nga na siya ni kasal na to. Babe. Babe, ayaw ka pala ka. Mag-ampo lang ta nga ma-okay ra si Tito. Ug ang kasal makahuwat ra na. Mas importante ang health ni Papa nimo. Salamat sa pagsabot, babe. Unta, dili mo usab mga imong unahuna. ha. Mahal kay ka. Ug isaan na ko kung maminyo unta. Ikaw unya ang pinakalabing malipayon nga asawa. Kay maningkamot ko, babe. Nga mahatag na ko nimo ang life nga deserve nimo. Babe. Hi, love. Coffee, oh. Love? Oh. Cute man, di ba? Red. Sa gawas ta magstorya. Kitingalig baka dungon niya ang uban din eh. Ah, love. Nga nang niya mo kita dinis gawas ng istorya. Red. Hunong na tani. May, may. Dili ni husto. Mahal na ko si John. Nganong di naman lang ako ang imong pilion. Di pa akong mahal sa ko nimo. Red, please. Kausa na tumahitabo. O bisip ka sa dili na tumausban pa. Maong please. Kung mahal kit ko nimo, respeto ang akong desisyon. May, may. I can't blame you if you hate like gasoline on a fire. Dakong sa kaayo nga doon nahitabo na mo ni Red, samtang kami ni John. O grabe akong konsensya. Nahibaw magud ko unsa ko kalab ni John. Nagplano ko mutug aniya sa tinuod pero nangita pa lang kog timing. Og giandam na sa nako kung kaugalingon pananglit, dili man dayon ang among kasal tungod sa nga akong nabuhat. Dinhi na lang ko utob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kadto mga higalang kaagi ni Maymay nga taga-Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, To Know I Hurt You. To know I hurt Ang maong kaagi, gibatan o sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ning tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Unsa man ron? Hala, si Papa man ron, ma. Dali, Lena. Atong susihon. Dong? Dong, naunsa ka? Pa, naunsa ka pa. Nga nagluko man ka diha sa yuta, papa. Eh, tabangi ko ninyo kay nahuog ko sa sanggutan. Ha? Unsa? Kumusta naman ka pa? Di na ko makahimos pagpananggot, nak. Kay nabako naman ko. Luuyan ni mo pa, oy. Unya, una tay makaon ini pa. Ayaw kabalaka kay kung marang-arang na gani niya akong gibati. At manuna ko ang akong uma. Bahalag magkamang ko paingon sa atong uma. Pa, kanang, di na lang ko mo eskwela pa. Mutabang na lang ko nimo sa atong uma. Dili mahimo. Kinahanglan nga mo eskwela ka gyud. Lana, nakoy good news nimo. Unsa man na, ma'am? Ikaw ang mo represent para sa declamation contest sa atong section. Kaya ka na nako, ma'am? Of course, kaya lagi na nimo. Dako kong pagsalig nimo. Congrats, Lana! Ikaw ni Daog! Tinuod ka, ma'am? Oo, Lana! Og lipay kaayo kung ang atong section ay nakadaog. Mao ba? Ikaw din kadaw sa declamation contest. Oo pa, lipay ka ni kaayo ang akong teacher. Eh, sige kuno, mo tanaw kuno ko kung giunsa nimo. Ayaw lang pa, uy, kayo, oo, ko. Nganong mauwaw man ka nga kita raman diri sa mama nimo ug ang imong manghod. Sige na. Eh, tungtong sa kaban kay mo tanaw ko kung giunsa nimo. Sige na lang, uy. Inani pa ay. Dali ara sa panahon, uy. Pila na lang kaadlaw ang akong paabotan, ma. Mo-graduate na kit ka sa high school. Ken, katawag ka sa teacher. Ha? Nga naman? Ang putang, ato wala nito. Ma'am, may tuyo ka na ko, ma'am? Ah, yes, Lena. Unsa man na, ma'am? Congratulations kay ikaw ang valedictorian. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Oh, nganong may man ka? Ikaw man ka ang valedictorian. Luha ni sa kalipay pa. Kay bisan tuod og pobreta, maglisod ka og trabaho sa atong uma. Naningkamot gihapon ka nga makakaon og makaeskwela ko. Maluoy gani ko nga magtan-aw nimo nga magkama nga magpaingon sa atong uma. Ako man ang obligasyon nga magpakaon ninyo. Salamat pa. Na ako'y tinaguan nga gamay nga kwarta. Ako tong ihatag nimo aron nimong ipalit og sinina para sa imong graduation. Salamat pa. Lina, anak. Ay, pasensya na ka, ha? Nga, di na maka-eskwela o college kay di na gyud taon ako kaya nako eh. Ay, okay ra pa, oy. Nakasabot na gid kaayo ko. Kanang, ay, naanta ko'y ihangyo ninyo ni Mama pa. Oo, unsa man na. Pwede ato lang una ko puyo sa ilang tiya Christina. Kay mo eskwela ko typing dito pa. Oh, sige, ikaw may baw. Walang hibaw eh. Duha na ko katuig dinhi sa ilang tiya Christina. Ay, mananghid ay kung tiya ang mopauli ko sa amo. Kay gimingaw na sa ko nilang mamag papa. Salamat in town kinauli na kanak. Ngano di ay ma? Ay, nagluya man gud si Papa nimo. O kinahanglan nga may makapuli na ako og bantay ni Papa nimo. Sige ma, ako lay bahala ni papa. Luya ni papa, uy. Luya yan gud kaayo siya. Uy, mura magkisitog si papa. Ma! Mama! Lala, ngano man? Dali ra gud ma. Mura man og si papa. Ha? Naunsa si Papa nimo? Gisitog man na siya ma. Oh. Uy. Ginoo ko. Ngano di ay ma? Wa naman ni magginawa si Papa nimo. Patay naman eh. Sa Anong imo man ming gibiyahan pa? Ano pa? Igo na nak. Wa na tay mahimo. Ato na lang dawaton. Gawa na ang imong ama. Papa! Ha? Mobakasyon ka og Cotabato? Oh, ma. Maato ko sa atong kaliwat. Kay gilaay ko din sa ato, ma, eh. Makahilak ko kung maguna-una ko ni Papa nga wa na. Lala, sige. Ikaw ang mag-igo, nak. Ay, pila man sad ka kaadlaw dito. Usa ka semana tingali ko dito, ma. Sige. Amping dito, ha? Wala Lipad yung kayo ko. Nga, ni bakasyon ka din sa among dapit, gaw ili, gaw lina. Ibakasyon ko din ikaw, pawas ka laay ba? Mao gyud. Oh, og di lang na to may bawaan no? Nga, dinhira day ka maminyo gaw. Saba ka diya gaw, uy. Wala ta kong una-una, uy. Uy, wala may bawo eh. Tagan ba yan kayong mga gwapo dinhi? Mao ba? Hi, Ads! Ay, dali, dali, John. Nakoy palaila nimo. Mao bitaw nga ni duol ko ninyo. Kay gusto ko makigila-ila si Mukuyog. Ay, ako rin kaagaw si Lina. Ikaw, Lin, si June. Hi, Lin. Hello. I love you, Lin. June. Mao na'y tinuod, Lin. Una ko palang pagkakita nimo, nakagusto na ko nimo. May paglaom ka ko? Prangkahan ta lang ka, June, ha? Wa pa jud ko makasaway og uyab-uyab. Ug wa sa ko'y plano nga mag-uyab-uyab. Oh. Ug mapuhoyin mo paulit ako sa among dapit. Kung anay gud ang imo diri nako, kung desidido gid ka, adto ako sa amo, sa Davao Oriental. Kung makatultol ka, aw maayo. Kung mangasawa ka nako, aw mamana sa kunimo. Ah, sige. Sige, Lin. Sa sunod buwan, buwan ko sa inyong dapit. Diri, dali, panginom sa mo, kainit kaayo, dali. Diri, oh. Lena! Dali, ari mo. Ma! Lena! Unsa man, ma? Ikaw sa man ka diha. Nagpainom ko sa mga kanding, ma. Biyahe sa nagibuhat ni mo, Bekay. May bisita ka. Ha? Kinsa bisita na ako, ma? Ako, Lin. June, nialaki ka. Nagkadumdum lagi ka din sa. Oo. Why di madumduman, labi na kung gugma magsugo. Diba, ningon man kanako nga, kung makatultol ko dinhi sa inyo, andam sa kang mamana nako. Mao na ni ako. Andam na kong mga asawa nimo, Lin. Kay love ta kayo ka. June. Good morning, yesterday. You find the memories you left Wa ko magdahom nga tinud-anay ba di ay ang kang June diri nako. O kay nakita man nako nga seryoso siya, nisugot ko nga iyang pangasawon. Wa ko magmahay nga siyang akong giminyuan kay pinangga man ko niya. Karon, 71 anyos na ko ug may duha mi kaanak ug duha usab ang among apo. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga hikalang kaagin ni hikalang kaagin ni Lena nga taga Lupon, Davao Oriental. Uban sa awit ngayang pangayo. Awit nga daglahan, Times of Your Life. Ang mga kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Ricky Persuelo, Garing, ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sa kaawit. I-address lang nining tulumanon. Handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa usa ka awit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, ninisikat na kayong handumanan sa sa kaawit. Ug ingon man sa mga artista, maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jeffrey. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, panahon sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I can wait forever. Recorded by Radio Mo TV. Ba Jeff, imo sa? Dako day kag daog ron bayton kay nakigtagay man ka nako. Ah, igo-igo agad bay. Kuserte lang kay nakapuno nga akong manok. Uy, mao ba? Ano guna ay ko kabay na. Hindi ka. Ay nagatiman ko sa kong umabay oy. Og sa akong mga hayop. Nagsige man lang kagatiman na ng imong umba og sa imong mga hayop oy. Pagminyo na ko no. Kinsa pa siya kuminyuhan bayton. Ninahurot na magkaminyo ang mga babae din sa ato. Wa na may nabilin. Sa atong mga barkada, ikaw na lang gyud wa maminyo. Ako, nanak ko'y daga og ulitaw. Pero ikaw, wa pa gyud kay anak. Ayon sa man nga, wa pa magyud maabot ang swerte. Unya, musugot lang ka nga, maulitawong kuwang ka. Aw, kung mo na ihatag sa Ginoo na kubay. Oh, pilit lang na akong dawaton. Dili ko musugot ka hangtod sa hangtod ka na lang nga mag-iningon anak. Ma, Tiguang nako Jeffrey. Ug di lang mahibaw-an mawa ko ni kalibutan. Maong pagita og babae nga imong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. lisura sila ning ipabuhat ako maoy. Una-huna aha, 45 anyos na ka. Angay untaan ang imong edad, nakapaanak ka na. Ulitaw, o di ba, dalaga na tingali ang imuhang anak ron. Maong paningkamot nga makauyab ka. Sunod tuig. 46 na ko. Tiguang gyud ko na. Di ko tigalim na tabong maminyo pa ko eh. Kay, wala man sa gyud daga din sa amo. Maayo! Maayo! Kinsa man ron. Naugo na ko be. Unsay ato? Hi, Kuya Jeffrey! Kumusta? Kagwapa niya. Ay, nakaila man lagi ka na ako. Kinsa man day ka? Hala, no? Si Kuya ba ya? Wala makailan ako. Kinsa bitaw ka? Si Joy ko, oy. Anak nito niyo ba? Hala! Ikaw ni, Joy? Ako in taon ni Kuya. Ikadagan ko nimo. O gwapa pa gyud kaayo. Thank you, Kuya. Dili ba didto mo kagikan sa Manila? Oo, Kuya. O, gabi ko naabot din sa ato. Oh, mao ba? Eh, tod, unsa di ato nimo? Mo palit unta kog utanon. Ingon man gud si mama nga na ako nung kabaligya nga utanon. Ah, nay daghan oy. Ah, dali, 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 dali sa likod. Pagkuha dali, dali. Pila man niya? Pila gud taon. Dadaro na oy. Sure, uy. Di din mo pabayran? Di lagi. O, ikaw good. Salamat, Kuya, ha? Si Joy, di ito nga anak ni Tonyo ang nianhe ganina. Oh, ma. Kadagan na gud ato, nga hitsuraan pag yun. Lagi ma. May pag-imo tong pangasawon. Ma. Recorded by Radio Mo TV. Mama oy. Bidyante man kay ka ma. Wa ko magkomedya nimo oy naunsa baya pa. Suwayig panguyab og musugot hala pangasawa. Ma. Nung sa ka muro taon nag akong anak oy. Una ana ha. Ako pambarkadang amahan anak. Ngano man di ay ha? Kana pa. Di na ko maproblema anak kay suod naman mo ni Tonyo. Ma. Suwayig pamisita karong gabi eh, anak. Basin di sugtun ta. May gabi ni mo diha, bay. May gabi sa diya bay. O, doy, doy. Ah, unsa man? Agad ha? Ah, di lang sa ako, bay. Uy, bilagro na nga di ka mo inom. Unsa man day ato ni Moron nga di man ka mo inom. Ako an, lain ni akong tuyo ron, bay. Unsa man unta na? Ha? Kining kuan bay ba, kining manginaot ko nga unta dili maguba ka atong panag-amigo ini bay. Ha? Kayo unsa man day nang imong tuyo, bay? Kuan bay kining mamisita unta ko sa imong anak bay. Ha? Kana kana kun kun dili nimo ilain bay. Aw. Wa man problema bay. Kay ulitaw ka man og daga sa danga akong anak. Ah, kadiyot ha kay akong tawgon si Joy. Salamat nga nagikatubang ka nako, Joy. Unsa di mong tuyo na kuya? Nahibaw ko nga dili ni angin akong buhaton kay layo kay ang gintang sa akong edad. Sa edad sa di mo. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga bisag tiguang na ko. Nakagusto ko nimo, Joy. Oh, kuya. Ah, pwede Jeff na lang. Ay lang ng kuya, oy. Eh, di na unta ko angin mo bati ini kay idara na ko. Pero sa dihang nakita, teka, lahi kay akong gibati. Nalipay ko. Jeff. Joy, hatagin akong kikiyon. May pamatuod ako nimo ang akong kugma. Jeff. Mao ba? Wala kasugta sa akong anak, bay. O, lagi bay. Tinuod yun ang imong tinguha sa akong anak. Sa akong pangidaron karon bay, di na gid mahitabong magbinuang kong babae, eh. Ah, sige lamay. Tabangan ti ka nga sugton ka sa akong anak. Joy, dugay-dugay naman gyud kong nanguyab nimo. Kumusta naman to? Kuan, Jeff. Wa pa gyud taong kamaluoy nako, Joy. Kung... Kung sugton ti ka, Jeff. Unsa man sa imong buhaton? Oh, kung sugton lang ko nimo, mga asawa din ko nimo. Oh, ha? Di na ba taong ko bata? Kung nimo lang kong sugton, oh, mga asawa gyud ko nimo. Oh, sige. Pangatubang sa akong mga ginikanan. Ha? Di, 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 tinuod ti, Joy? O, lagi. Pangatubang na sa akong mga ginikanan. Aron sa buta ng atong kasal. Salamat, Joy. Kaswerte gid ako eh. Kay gawas nga gwapa ang akong asawa. Batan ang pagid. Panggaalang kita, Jeff. Maula na akong gikinahanglan. Ay kabala ka, Joy. Buhaton ang kuwan tanan para magmalipayon ka uban ako. Joy. Jeff. Jeff, nakaibalitan nimo. Hmm? Unsa man na, ah? Mabdos na ko, Jeff. Oh, tinuod ba? Oo, lagi. Duha na ka buwan nga wa ko regla, ha? Kalbo na. Hapit na ko mahimong amahan. Day, ang pingin mo gisaba ka. Kay gusto na gyud tao kay kung makakita sa kong anak. Ha? Girigla ka? Oh, Jeff. Uy, abi pa na ako, maptos ka. Nagtuo man sa gani ko nga mabdos ko. Pero, gilayagan na di ay ko. Eh, pero sige lang. Dili lang ta magpakawa sa paglaom, Jeff. Magampo lagi ta nga makabatong taog anak. Oh, nausa man ka. Da, gilaay ko anong kayong tanga, eh. Wala may puyo, ah. Oh, Joy, Pila na ta katuig sukad sa atong pagpuyo, ah. Pero hangtod karon upang kita'y anak, eh. sige lang ko, day. Sige lang. Paluin na lagi na to ang Ginoo. Ug hatag na ta niya, anak. Ha? Muadto kag Cebu? Oh, Jeff. Og tugutin na lang kung muadog sa bugod. Aron mawa sa din akong kalaay. Mag-usam sa ka dito. Muadto ako sa kaiyaan. Mubakasyon ako dito. Sige. Yun na, pila mo siya kakaadlaw dito. Mga tulo ra tingali ko kaadlaw dito. Ah, sige. Pag-amping si mong pagbiyahe, ha? Hapit mo no sa kasimanos ka sa paglarga ni Joey, pero wa pa magod siya mauli. Ngano ka? Oh, ako ning tawagan, be. Kumusta naman ka na, Day? Okay naman ko. Hapit na magud usa ka semana sa yung paglakaw. Kano sa Amerika mo pauli din eh. Dili na ko mo pauli diha. Ha? Unsay, unsay di ka mo pauli? Dili na ko mo balik nimo kay tiguang na ka. Oh, Joy. Balik na tuogan na higugma ko nimo, Jeff. Gisugot na lang ka o nagigminyo ko imo tungod ako mga ginikanan. Nga nagsigigangyo na ko nga sugton ka. Sa tinuod lang, no? Wa kay lami, uy. Kay tiguang na ka. Joy. Ako pa nimo, Jeffrey, no? Ayaw na pagulaw na nako. Og kalimti na lang ko kay dili na gid mahitabo nga mobalik pa ko nimo. Joy. When you say I miss the things you do. Wa ko magtuo na makahimo sa pagbiya si Joy nako. Luyo sa akong mga pagpangga niya. Pero sa gihapon, nangandoy ko. Nga sa kahigayon ni anak, mubalik siya nako. Kung kanimo, Joy, kung namati ka man karon, niya pa taon ko, nagpaabot pa gihapon siyang pagbalik. Dinin lang ko to, daghang salamat sa pagtagat niya akong suwatampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka naman ikalan, kaagi ni Jeffrey, nga taga Gilngan City, Negros Oriental. Uban sa awit ngayong kitangayo, awit nga nag-uhan, I Can Wait Forever. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mariz. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Till Death Do Us Part. Recorded by Radio Mo TV. Hi, Maris. Hello, sir. Ay, pag-zero na ako eh. Arnel na lang. Maikog man pud ta oy. Og di ta mag-sir nimo. Sundaw baya ka. Okay naman, good. Mas ganahan ko nga tawagon lang ko sa akong pangalan. Oh, sige, good. Okay, sige. Mag-order na lang ko nimo. Mao may gusto nimo. Okay ka na. Oh, di mo day kagikan ha? Dito na ko sa unahan. Nara ko'y gipalit. Mao ba? Mamisita ko nimo niya ha? Ha? Nga naman. Ganahan ko nga makikistorya nimo. Musuro niya ko sa inyo ha? Ikaw. Salamat nga nakikatubang ka na ko, Riz. Unsa day imong tuyo na ko, Nel. Ah, modritso na lang ko sa tuyo mo ha, Riz. I love you. Oh. O ano tinuod, Riz? Nakagusto ko nimo. May chance ka ako nimo? Nga nang yabang ka na ko, nga minyo man ka. Oh, kinsa nagsulti nimo ana? Ako, Arnel. Oh, nang. Maladunggan kong tabi-tabi sa mga kauban nimong sundaw nga may asawa ka. Ang kuno na ko nang, may asawa ko, pero buwag naman eh. Hmm? Mao ba? O nang, og di sa may tabo nga manguyab ko ni Maris kung may pamilya pa ko. Mausap. Oo, nahala sige pagstorya mo diha. Kay dapat ko ibuhaton. Unya Riz, unsay ang una nimo ha? Imo ka akong sugdon? Tinuod dit ka nga buwag na kasi mo asawa. Buwag na lagi ni, promise. Unya unsa man? Ha? Uyab na ta? Um, sige na lang, uy. Oh. Oh, Arnel, ako na kang gisugot. Salamat, Riz. Ha? Magtipon ta? O Riz, magtipon lang una ta. Kay di pa man tamay mong mapakasal kay bata pa man ka. Oo niya. Kano sa man ta pakasal? Una na lang kung sakto na ka sa edad. Sa pagkakaroon, magtipon lang una ta. Okay ra nimo? Oh, sige. Oh, Riz. Box. Sa katapusan, naangkon na kita. Pagkaarangkit ko ha, Arnel. Oh, Maris. Ako rin promise. Nel, na ako'y balita ni mo. Unsa man na, day? Mabdus ko. Tinuod, day? Oh, lagi. Kumuna, mahimo na day kong papayo. Oh, Arnel. Ang tingin na imong ginabdos na yan. Day, pangandam. Ha? Nga naman, Nel. Mamalhin tag puyo. Asa man ta? Buhaton sa among dapit. Nga naman. Ibalin ko sa mong labaw. Ato lang sad ko i-sign sa amo. Maong ato lang sa tapuyo. Unsa man? Okay ra kani nga atong gipuyan? Okay naman, Nel. May noon kay nakauyon ka. Ikaw lang yung nagbahala din, Miss Bay, ha? Kay muuli ra ko din eh, matag tulo ka adlaw. Ah, sige, Nel. Ako rin bahala din eh. Diin ka naglatag! Ha? Arnel, unsa ba sakit na kaya akong bukton? Nga imong gilubag! Pero laging wa ka din sa pagabot, ha? Naara mo kong gipalit gud! Naa kay gipalit o nakitagbo ka sa imong laki, ha? Ano si laki ba, oy? Sama, ha? Gusto ka nga bukaan ka sa mo, oh! Ha? Arnel, Arnel, ipusa lang ipupusil ko sa bubuto na! May buwan kayo! Nga naa kay laki! Bukaan lagi ka sa mo, oh! Arnel! Recorded by Radio Mo TV. O, ma. Mao nga ako sa gilayasan kay tingalig mamatay ko uban niya. Ana gyud. Nahala sige dinhi ka lang sa ato. Mabuhi man gihapon ta bisag pobreta. Maglakaw na lang ko eh. Total, gamay raman sa niyang gikumpre ni mama. Ah, oh, uy na. Eh, Naputol naman yun noon gisudlan ako sa kong kinumpra, uy. Baka kita kong punit anang imong mga kinumpra mi ka. Ah, salamat, Migo, ha? Hindi nila ko, Migo, uy. Imo pa mong gikong gihatod, uy. Basin yung maputol lang, gisud lang sa imong kinumpra. Di na sa tingali, uy. Kay duha biya ka plastic ang imong gipalit. Eh, salamat kaayo, ha? Okay ra oy. Ah, unsa di mong pangalan? Maris. Jan. Nagsige na lagi kag ani sa amo dyan. O unsa may buti pasabot ini? Nakasabot ka tingali nga may gusto ko nimo, Maris. Diyan. Wa pa ka makailan ako sa hingpit. Nagpangutan man ko, bahin nimo. Ug naibaw ko nga mabdos ka. Ug nibiya ka sa imong kaipon kay kulatado ka. Gusto ko nga manguyab nimo. Kayo, human ako eskwela ug may trabaho na ko. Magunya ta. Ug ako na ang mga mahan sa umaabot imong anak. Diyan. Sugto na lang gud ko. Sige na lang, uy. Salamat, Maris. Aray! Aray! Sakit naman ang akong tiyan. Ma! Oh. Ma! Nga Naunsa ka man, ha? Sakit na kaya akong tiyan, ma! Ha? Mga tag ospital kay mga anak na tingali ka. Maayo hinuon kay nakapanganak na ka. Nganong karon man lang ka nagpakita na ako. Ah, pasensya na ka, hon. Please. Nabisi lang gid ko sa akong paskwela. O matay mong sad nga sa imong pagpanganak, idagkot ko sa lubong nilang mama ug papa. Ah, okay ra, Chan. Ang importante nga na kay time na ako. Ha? Manarbaho ka? Oo, Jan. Manangit lang ko nimo nga manarbaho ko. Ah, o unya ang bata. Ako lang sa ibili ni Mama. Asa mo ka manarbaho? Dinira ko sa ato, gud. Salamat intang kinakasudan kog trabaho. Bahala na lang og tindera. Ang importante nga may trabaho na gid ko. Ay, bago ka din sa. Ah, yes sir. Ganina pa gyud ko ang sugod. Bagto ka kay karon pa ko nakita ng bini. Regular customer ko din eh. Ah, ako ni si Richard. Ikaw? Maris. Salamat nga wa ko ni Barbari sa akong pag-imbita mo, Maris. Nisalig lang sa kunin mo, sir, kay daghan mong nakailan nimo. Kaya tumo ko na ko magpalitan sa tindahan nga akong gitabahuan. Yes, tinuod. Adto ko mo palit og mga materialis para sa akong mga projects. Ah, mao ba day, sir? Mayo ba? Ayaw na magsira ko. Richard na lang. Oh, ikaw good. Sige, mag-Richard na lang ko nimo. Ah, mama ulit na lang ta Chard kay nagpaabot para ba ako akong anak. Minyo di ka, Maris. Dili, Chard. May anak lang ko pero dili ko minyo. Oh, mao ba? Ibaw ka. Dali kay kong maluoy og mga single ma'am. Oh, Ug prangkahan talaga, Maris. Ganahan kay ko nimo. Ug kung dawaton ako nimo, andam di kang tipunan uban si mo anak. Richard. Kakapoy na ba sa akong kinabuhi, uy. Huwag rin tayo sobrang akong sweldo. O ang pag-ani ni sa panginahanglanon sa akong anak. Unsa ka ano kung dawaton ako ang kitanyag ni Richard, makigtipon ko niya. Magtipon tong tigong? Jen, sorry. Pero kinahanglan nga ako niyong buhaton tungod sa akong anak. Huwag ka na mahigugman ako, Maris. Nahigugma ko nimo, Jan. Pero unsa may akong buhaton? Huwag ka siguro ana nga itong relasyon kay estudyante ka pa. Ug ako na kinahanglan kong bubuhi sa akong anak. Mao pa sa ilo ako ani ako buhaton, Jan. Maris. Sakit man. Pero ako mahimo. Musugot na lang ko sa imong gusto buhaton. Pero kung makasakay na gani kog barko, kuhaon ta ka ang tigwa nga gusto nimong tipunan. Salamat nga nisugot ka sa kong gusto, Maris. Wa ko mahimo, Chard. Kaya ang tinuod, nagkinahanglan ko og tawo nga mubuhi na ako og sa akong anak. Ayaw ka balaka, Maris. Ako isaan ka magmalipayon ka pa nako. Naningkamot ko na matagan ta mo umay ugma. Salamat, Chard. Ah. Uy, nahibilin man din yung cellphone ni Richard. Ah. May ano po ito kang ni-text? Ako yung basahon, bi. Basta lagi po time tin. Ah. Babe, asa naman ka? Nagpaabot ko nimo. Love you. Oh. Uyab ka ni Richard ang text niya. Ah, di pa galing text. Gang, ari anak ko sa akong boarding house. Gimingaw na ko nimo. Ah, Karon kang tawhana ka. Ano nga lagi mo? Sakit ka bukto na ikaw. Salbahis ka! Abi na ko kakuha babae sa mong kinabuhi, Richard! Daghan, baby, ha? Naon sa rin taon ka, oy! Kontraktor rin taon ko, day! Ha? Natural ka yung babae, madali na ko! Nagtuo kang galipay ko, hindi ka mo gibuhat, ha? Nga daghan mi sa mong kinabuhi, Richard! Dili ko makadawat ini, Richard! Maong bihaan ti ka! Og mupauli ko sa amo! Ay, pastilan. Naunsa naman taon na imong kinabuhi, uy Maris. Huwag tingali ko'y swerte sa mga lalaki, ma. Pag-uyo na lang din niya sa ato, uy. Antusan ing atong papobre. aram ang labay sa panahon na, uy. 4 ka tuig na ang nakalabay. Sukad nga nakabuwag ni si Richard. Oh, si John ka, no? Kumusta naman ka siya? Tingali may pamilya na po siya. Maris! Anak, na nakita ni mo. Kinsa man kinangita na ako? Kinsa man nangita na ako, ma? Ako, Maris. John? Kumusta? Ah, Nia, maura gihapon. Ikaw, kumusta? Niya, di kaluyan sa Ginoo. Natuman gid ang akong gipangandoy nga mahimong siman. Maayo hinuon kay natuman gid mo ang imong gipangandoy. Nasuroy man lagi ka. Nakabalita ko nga nagbuwag nimo sa tiguang nga imong gikatipon. Oo, Jan. Kay nakita na ko nga wa ko'y kaugmaon niya. Palakero kaayo gud. Ug usa na sa inong nga nagpakita ko nimo. Kay hangtod karon Maris. Ikaw pag gihapon ang gipangita sa imong kasing-kasing. Buot imong ipasabot nga wa pa ka maminyo. Nakauyab ko, pero nagpangita pag gihapon ko nimo. John, Umihin kayo na. Di na ko gusto nga mawala pa ka nako. Mag-ipon ta. Ug ako na ang mga mahon sa imong anak. John, salamat. I love you, Maris. I love you too, John. As we walk the garden round. Bisan pa man sa nahitabo sa akong kinabuhi, may kahayag pa di ay nga nagpaabot na ako sa unahan. Karon, 7 years naming nagtipo ni Jan. Dili na lang kutob o dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No, kita mga higalan, kaagi ni Maris, nga taga Negros Oriental, uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga rauhan, till death do us part. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw na ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Mida. Sa di pa nako sugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Try it on my own. Recorded by Radio Mo TV. Huwag ko magtuo nga ingon ini mo itangatan sa kumpanan ay. Day, dili mo gito makatag-an kung unsa nahitabo sa umaapot. Pero wa tay mahimo kung di mo dawat sa nahitabo. Lisod para na ako, day. Nabi ami anak. Ako na lang usab magpadakuan ni bata. Naginahanglan ko sa kumbana. Pero nagkinahanglan sad ang imong anak nimo. Luoy kayo si Riza kung kanunay kang magpadaog sa imong ilusyon, day. Pagpakalig-on, day, ha? Dili na lang tungod sa imong kaugalingon, kung dili para sa imong anak. Ma, Oh, ansa man? Nagkikinahanglan para sa eskwelahan? wa man. Gusto lang kong kikistorya nimo. Bahin sa unsa? Sa bisag unsa lang gud ma. Ganahan sa dunta ko ba nga magkabanding ta. Kay wala man kay pawayay sa imong trabaho gud. Wa tay makaon. Ug ingon man maundag kas imong pag-eskwela kung mapahuway ko. Basig nalimot ka nga wa nang imong papa. Wa man ko malimot anak ma. Aw unsa man, ganahan ka nga moundang na lang kog eskwela para mo trabaho na lang ko. Para sa makatabang-tabang ko nimo dinhi sa mga gastuhan sa bahay. Dili. Dili ha. Kinahanglan makahuman di kag eskwela. Kay mao na gipangandoy sa imong amahan. Ah, pero ma, Ayaw ko but eh. Pasagdi ko kay nahibaw kog unsay akong buhaton. Ang importante makakaon ka, makahuman kag eskwela ug maayo imong kaugmaon. Oo ma. Sa pang imong anak, Nida. Grabe mo ka seryoso sa imong trabaho. Ano ang sa panagsaba? Nga wa ko'y panahon ana. Di lali mahimong single mom. Di lali mamaorang usa nga mag-atiman sa tanan. Kung mo-file dahil ka og vacation leave. Ay di lagi ko. Ay, grabe gid epekto nimo ang pagkawa sa imong bana. Unsaon ta man, di man ako madawat bisag unsaon. Di gid mawha ang sakit. Kung isugot pa lang unta ka nga ako mo'y mupuli sa imong bana. Sir, murag ikapila na gyud ang imong balik-balik ka. Hapit na baya kung mutuo ha nga di na na binuang ang imo. Ay, kay di man gyud binuang ang ako diyan nimo nida. Tabangan tikas ka ng kinahanglan nimo financially. Ako mo'y magpakaamahan sa imong anak. Oh, Sir Roger. Sugot dayon. Kana pa, dako na kayo nagtabang si Sir Roger nimo oy. Pero wa man ko makagusto niya, kuy. Ining idara nato no, day nida. Dili na kinahanglan nga mahigugma ka. Ang importante, nga naay makaabag nimo sa tanang butang. Maayo man lang kunang gugma-gugma sa mga batan-on, good. Pero ang pangutana, si Raisa, okay ba ka niya kung ako'y ipulis iyang papa? Way problema na ko, ma. Tinuod, di ka malain, di ka masuko or mahiubos na ko na. Ma, kung nasa ka magmalipayon, musuporta ra gid ko nimo. Og make sure nga dili ka pasakitan ang tawhana. Kay si Papa, wala ba gito makahimo og pasakit nimo? Ayaw ka bala ka, anak. Di man sa kumapatakang pilig lalaki. Ug ang importante para nako, mapanggaon ka. Panggaon eh. Ato ko ng anak. Salamat. Salamat sa paghatag na kong chance nida. Kanus amon ko nimo ila sa tong anak. Recorded by Radio Mo TV. Ah, Day Raisa, si Tito Roger nimo. Unsay tito? Papa. Roger, ayaw lang una. Basin og kiwawan pas Raisa. Okay naman, uy. Gimingaw naman sa kung nga tawgon nga Papa, good. Raisa di akong pangalan, Papa Roger. Pagkaswerte nimo nida. Guwapa na, buutan pa gyud. Maayong papadako nimo. Ah, so, sulog-ulugan pag ko nimo. Dali na, mga una ka ninyo. Ay, kapuya eh. Ngano man ka? Gikapoy na kog sigig pugong sa akong kagalingon dito sa opisina nida. Nganong nagsikit-sikit man tong bagong tabante. Naara in taon to sige pangutana, uy. Usa pa sad, bata pa kay to para silusa nimo. Ay, kung diskarte gani sa nimo. Sultiya. Nga na kay bana. Para muundang ni sagsikit-sikit gani mo. Og sultihan ako nga ikaw, aron mataktak ang duhas trabahoan. Kung gikinahanglan, bahalag mawad-an ko trabaho. Roger. Mingaw man sa opisina ni Roger. Wa si mo duty. Hoy, Ay, oh. Nida. Unsa ba nahitabo ni Roger, ha? Ha? Nga naman di ay. Nagpahibaw siya nga may relasyon ko nimo. Og niresign siya. Unsa? Mahugani, ikapoy na ko magtago-tago ay. Dinida. Usa ka ako mag-ipon na ta. Ha? Ipon gyud Baya, mura biya sa daga para nga makurat pa kang dahon og ipon. Mga tiguang na tao eh. Kung gusto na ko nga magka-monitor gyud ni Reza. Oh, nala sige. Mag-ipon na lang ta. Dong, ikaw sa'y bahala dinis bahay ha. Total, wa ka man kay trabaho. Sige, sige. May isa ding makamonitor kong Reza sa iyong pag-eskwela. Kinakabanter ba kung nga nakato na nigaglaag bata. Ah, mao ba? Pero ay kabalata, ako mo'y bahala niya. Ikaw, focus lang ka sa iyong pagtrabaho. Salamat yun kay naa ka, Roger. Oh, Ma'am Nida? Ah, yes, yes, sir. Ah, ikaw tong maestro ni Liza, no? Yes, ma'am. Nagsige ko og panuwag nimo. Pero ang muto nga ang iya mga mama. Pero wa mo ko'y nakitang kausaban sa performance ni Raisa, ma'am. Ay, nga naman di ay, sir. Unsa may problema sa akong anak? Daghan siya kagbong, ma'am. Og permi siyang makita nga makig-date-date og laing-laing lalaki. Unsa? Ma'am, nagkinahanglan og giya ang imong anak. Palihog pag-istoryahe. Kay kuyawan ko sa outcome aning iyang gibuhat. Nganong karon ka lang na uli? Oh, ma? Nagmata pa ka? 3:00 na sa kaadlaw. Karon pa ka na uli. Tarong bagod ka, ha? Babae kang dako. Naro ko'y gibuhat nga project, ma. Project? Sige ka lang project pero daghan kag hagpong. Basta sige kag pakig-uban og lain-lain laki. Unsa man? Naguyab-uyab na ka, ha? Nagpahilabot na ka? Oh! Nahilabtan ako, ma! Nabuang na ka, ha? Si Roger may nabuang! Unsa? Unsa, unsa? Kung anong apil man imong Papa Roger, ha? Siya man gani mo ay nagmonitor nimo, mo ay nagbantay nimo para dili ka maadto sa sayop ka daan. Nabasulo nimo ang imong amahan. Nay, amahan nga mo unay og hilabot sa iyang anak! Unsa? Kanang imong banabana! Mao ni hinungdan ko ganong naingon ko ani, ma! Siya mo hinungdan ko ganong nagpangita na ko ng sex, ma! Kay gihilabtan ko niya! Ang pila kay kayo nga gusto ko musulti nimo pero mahadlok ko! Kay iya ko maharan! Pero ako sige gisultihan nga dili na gyud ko magpapugong. Kay dili na nako kayang buagon ang akong inahan. Gisultihan na gitigas tinuod, ma. Mao ayaw na pag-expect nga mo uli pa to diri tong tawhana. Raisa, Raisa, anak, anak, paselo ako. Paselo ako. Mahawa kaysa. Pero mahadlok na ko. Di na ko gusto na may lalaki nga musuod sa atong kinabuhi, ma. Mahadlok ko, ma. Ayaw ka balaka, anak. Ayaw ka balaka. Sugod karon kita na lang yun. Paselo ako, nak. Paselo ako, ma. I'm wiser now. I'm not the foolish girl. Swerte lang kay nakaikyas ng daan si Roger. Kay kung wa pa, makigpatay gid ko tungod sa iyang gibuhat sa akong anak. O karon kami na lang yung duha sa akong anak. Ako na mismo mo ay nagmonitor niya. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalang kaagi ni Neda nga taga Kugon Pardo, Cebu City. Uban ni sa awit ngayang kitangayo. Awit nga nagulahan. Try it on my own. And I am not afraid to try.